Mag-deliver kami sa tong order mo nga mga rare nga agno nga bulak. Sino nag-order? Sino nag-order? Amo man gihatag diri sa amo, ma'am, oh. Uy! Si Mark. This meal, ma'am. Assorted man ni siya, ma'am. Damo ni siya. Ang sagat na nag-order kag akong tarangalan now. Ang sagat na nag-order kag akong tarangalan now. Sa likod daw sang dalapitan barangay. Di na siya. Takot ba? Dili gali ka sa bulak, ma'am. Dili na. Ari dire taga. Oo. Ako kabalo nga ako tanan. Butang nga ako tanan mabayad. So, ano? Check namon, ma'am, kasi gana. Sinamian ka gali. Taga kami sa Balindog Flower Garden. Mag-deliver kami sa tong order mo nga mga rare nga agno nga bulak. Sino nag-order? Ma'am Elsie Magsikog man nakabutang. Dalapitan Matalam dire. Amo man gihatag nga diri sa amo, ma'am, oh. Uy! Si Mark. This meal, ma'am. Assorted man ni siya, ma'am. Damo ni siya. Ang sagat na nag-order kag akong tarangalan now. Sa likod daw sang dalapitan barangay. Di na siya. Takot ba dili gali ka sa bulak, ma'am? May ligo ka na. Order tanan siya sa bulak. Mga rare, basta mga rare, ma'am. Nami. Dili na. Ari dire taga. Oo. Ilang taon mo, ano ba? Mahay na ang ka. Oo. Career sa nang ginorder. Imo mahay ka na. Kabati ako eh, nga niya may bulak. May bulak. Ako kabalo nga ako tanan. Ikaw pa ba, Idol? Butang nga ako tanan mabayad. So, ano? Then, asa ka nag-order din sa mga bata mo? Bata niya, ma'am. Tapos wala siya dire? Wala. Yan ang kadto, mama. Kasi kung nag-ankaan pa to sa malang. Tapos ka, Joy Joy, danto. Ah, wala na ka nagubod. Ano ko po? Ba't ka mo? Ay, nagtikunan mo. Pa-check namon, ma'am, kasi gana. Sinamian ka gali. Ano na lang abri, ma'am? Yes. Ay, nakabot kami di kay layo bay. Ano pa kami sila pawan? Maoy munting bata inaakay. Happy birthday, ma'am! Inaalalayan ka pa. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat, aking nanay, aking Happy birthday, ma'am. Happy birthday, ma'am. Wala akong sapat na salita. Walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na. Happy birthday. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ang alay at tatay. Pagmumuluhan amin. Babantayan kung may sakit na dapian ano ng Ano ka gid, ma'am? Ang kabet. Kaya ba? Happy birthday. Lantawa mi imong buki oh nami oh. Mura plus. Pagkay, ma'am. Tapos lang, puro kita lang. Ang nag-surprise sa imo, may message sila. Basahon ko, mama. To our dearest mamang, to our beautiful, sexy, Lovable, generous, caring, cute, and very supportive mama. Happy birthday. We always thank God how blessed we are to have a mother like you. Bisan high pitch, pirmi, pamuyayaw mo, okay lang. Tungod balaan namon, palangga mo kami. Mang, salamat sa tanan nga pagpaningkamot kag pagsakripisyo para mahatag sa amon ang maayo nga kahimtang sang kinabuhi. Salamat sa inyo ni Papang sa tanan-tanan. Kag bisan wala na si Papang, wala mo gid kami ginapabayan. Bisan hangtod karon nga may mga trabaho, kag may mga pamilya na kami. Ara ka gid, ikaw pirmi nagasuporta sa amon. Ilabi na gid kung kami may mga problema. Palangga ka gid namon, ma. Kag happy happy birthday. Kung nalipay ka man sang amon gamay nga sorpresa. Wish you more birthdays to celebrate. Kag healthy, kag gwapa lang permi. Once again, happy, happy birthday, Mama. Halin sa imo mga bata, ma'am. Salamat. Happy birthday! Bakit ko na-expect? Why kami nag-greet sa imo mga kay part sa prank? Pero hindi kami dahil kagwarta ba, dumag-greet na gid kami. Tama kita istorya man ang sila. Sila niya mga bata ka. May na sila sa surprise ko. Atag si ma'am! Birthday to you. Happy birthday, ma'am. Happy birthday to you. Ano, anay? Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, ma'am. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Happy birthday, Mama! Birthday, ma'am. Happy birthday, Mami! Ano mahambal mo sa mga bata mo, ma'am, nga nagpa-surprise? Dahil di ako kabalo magambal. Okay lang na, ma'am, ah. Luha sa kalipay, mana. Salamat sa mga bata ko. Nooy munting bata. Kaya na. Sige lang. Mga bulak. Kabati ako nga may kami nga bulak pero wala ko kabalo nga. Amo gali ini nga sistema. Ikaw pa ba doon, ma'am, Trismel? Salamat. Ma'am, kamo ang mga bata. Ano wish niyo, ma'am, kay? Ah, wala ka pala. Ate. Nga pinalanggaon sa nanay. Oo. Maswerte ka gid, ma'am. Maswerte ka gid. Okay, happy birthday! Palakpakan na si ma'am! May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titik at pag